Oh? Saan? Oh, tara. Hala, patay. Parang. Uy, patay. Just waiting for you and me. I see that you're yearning for something more. I feel the waves around me shaking me to my core. Hi guys, welcome back na sad sa akong channel. So karon guys, padulong mi karon sa kuan guys sa Kalibunan. So mangita mi og kana libgos. So lapo kang dalan guys. Iadto mo daari sa una ma. Ma, nakaanhi man to diri man na. Kani nga balay. Mahal mo na eh. Mama. May bahal eh? Kumara doon. Dugay na. Hadlok mong uhong ay. Stang uhong hadlok sa COVID. Sabi daw ulo. Chimay. Ulo, sige ka to lang. Kahoy. Haga po din mo eh. Kung gusto niyo tumabuan. Parang matuloy, maas. Matuloy. Siguro mag-ito, ito mga dalan. Pero itak. Dali kuya. Oh. Paglanta sa dalan. Oh, daghan sa gamot sa mga likod. Ma, ma, budako pala pag-ayo ang kuan ma. Ang libgo. Dako pa sa kahoy. Oh. Dili. Usa ready ka na ka. Para sa tong kuan kay siwang. Pwede po din hali ka na ka. Dili. Daghan og uboy daari ba. Daghan og uboy daari ba. Tara, balik na ta. Manibalay na ini ko. Sige. Kuya. Sige. Ay, si mama. Kaya bigis mama. Tara. oh. Sabi dito. Na? Mga kuan naman eh. Kuya, kuya. Oh, hold sa. Mulakaw nga ma. Gahi undi ay. Para na kay mga pudpud niya. Nga pa oh. Come on. Mangita pa lang ito pa. Takasta mo ta. Tara. Tara kwa ah. Nandito. Mama ra lagi. Dalang tripod, wag gid dala. Iya. Tarong ngayon. Dili man anaon be sa kuan man kuhaon be sa ubos. Ubos, ubos na biraha. Tarong. Uy, butang. Butang gayon. Ana oy. Daghan kaya tong kitan ngita pa ta. Dito oh, dito pa. Tunahan. Dito. Basing gusto sila mamunyo ay kuan pa. Ang mga anay. Ang Balik naman ito, no? balik yung tala ako man. Ngita pa ta eh. Ngita pa ta? Ako, daghan man. Saba be? Guys, kita na magdigos. Daghan na. Daghan si one hood na maximum likod ko ha. Diyan mo. Dari Tara oh.
Oh? Saan? Oh, tara. Hala! Hala, patay! Uy, rabi. Kayo! Hulbi. Hulbi. Guniti na nga, Chay. Paana, ipatarong guniti kain, Chay. Paana ba? Ay, ana. Ang tiil may gunite. Ayaw sa. Gamay makanay mong kuan. Nag-inator kay kuan. Ano, dagang kayo? Hawa be. Ito ko, dagko. Ako si Pala, hindi ko ano ka makuha. Nagpaadto tadari, ikuan. Hold ra sa kuan tiil. Oo, dahil yun. Kaya ka ah. Ta. Oh. Dalang ta kag silupin niya. Ta. Ano pa ya? Tagkuan. Ito. Biglaan lang ta natin na. Biglaan. Ma'am, si Mahi na ay manantay din, ma'am.